Hello guys, good morning, good afternoon, or good evening no kung unsang oras man ni makita ninyo nga vlog guys no or paminawan nga drama. I hope nasa mabuti kayong kalagayan no. As always, ang sulat-suliran nga inyo madunggan karon guys no kaagi ni Karen. It's medical problem pero para sa ako gamay ra nek siya nga problema guys no, very light lang. Problema ni siya guys sa iyang bugan nga grabe daw kaitom og ang ilok niya guys maupod. Hindi ba very light lang pero kang Karen dako na siya ka problema guys since apil-apilon mga beauty contest. So atong sayron guys no kung unsaon ni siya nga malikayan no or matambalan atong paminawon pamatian nato diri guys ang tambag ni Dr. ni Obra of course. So dito maglangan nato ng paminawon ang iyang sulat tampo. Liran, ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Karen, 18 years old, single, estudyante. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Nag-apil-apil mangod ko og beauty contest tungod kay permi kong i-recommend sa akong kaila kamoy himong contestant tungod kay gusto man ko sa barog, may hitsura gamay og skinny ko. Pero ang problema kay dili ko puti ug may part ko sa akong lawas nga dark siya. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Hoy, Karen. Happy na sa dangatong entrance. Ikaw na sa dangatong muse. Ay, maproblema na sad ko. Sa isuloob? Aladay, pwede naman good nga mga banggod. O gangiyon na to si teacher nga pa-sponsor lang taniya sa imong attire. O pwede naman sad good siguro nga miniskirt o sleeveless. No, di jud ko mag-sleeveless. Ha? Na jud ko'y problema ana Gina kay itong akong ilok. Unsa? Ay, medyo na akong problema karon uy. Kay kung may apil-apilan kong beauty contest sa mga pista ba? Siyempre, nabigyan na contest sa best in swimsuit. Unya, day, apil masabgod na milago mang akong singit good. Sa imong barugday ingon anak ka? Ay, medyo ni struggles na ako eh. Kung mapil ko contest kay matagbaw jud kog tago o pahid og mga cream aron lang mopantay nga akong color sa singit nako og kining dapit sa akong ilok. Ay, mao di ay nga dili di ka makit-an gyud nga mag-sleeveless. Kay di man ko komportable. Magsige man ko tiklop sa akong pakuan day aron lang dili makita ang akong ilok. Mong di na lang jud ko mag-sleeveless. Ay, nga nung maproblema man kagisuloob in town oy Karen. Pwede raman sigurong mangabang ta. Ayo, di problema ana ma. Kay among teacher na ang bahala. Pero ang concern ako mo ba, kay ako manguapan sa lawas. Apan sa imong lawas. Unsa man. Kasiksi ni mo Sukad man ko nga nadaga ko ma. Nakabantay ko ba nga nausa ba ng color sa akong ilok ug bugan? Ha? Niitom na siya ma. Ug conscious na kay ko ani ay. Di na ko gusto nga makita ang akong ilok ug singit. Ay, ikaw man sad good. Dili patuo. Giing nan dili mangibot og balhibo sa imong ilok. Ha? Makalagom taon sa ilok nga mabitad ba yung panit ana sa imong ilok nigbira ni mos balibo. Maong makaitom na sa ilok. Nya, kini akong bugan ma. Wa man ni balhibo. Ano milago man sab ni be. Ah. Day, kanang atong bugan ko no, ilabi na yun atong mga babay. Normal ako no ng mulagom, ilabi na madalaga na ta. Tungkol man ko no na sa atong rigla. Unsa? Ay, kumutuan nga normal ra na gina uy.
Tanawa ng mga artista lagi be. Nganong puti man kay na sila bugan og ilok be. Ay, sus, daghan man sila kwarta, day. Kan afford man silang magasto aron maputi o mohamis silang bugan og ilok. Ha? So kitang pobre, antos lang tas kalago mo sa atong bugan og ilok? Pero lahi ra sab gyud ang kaitom sa akong bugan og ilok. Maklaro gid siya. Maong gikan adto. Nangita na kog lain-laing remedy para lang mahayag-hayag og kamay ang kaitom sa akong bugan og ilok. Unya, Karen, ikaw na'y bilin din isbay, ha? Ayaw usa mo pang laga tong amiga ni mong si Gina. Kay marabadayon mo og klase, di mo puyog bay. asa day ka ma? Ato kos merkado, palit kog isda. Kanong, Naming ito waron da. ma, na ako'y ipapit ni palit pi. Sama na. Kagkadiyot sa ha, akong ilista. Oy, ubay-ubay gud ay na. Oh, Karin, nanay mong gipapalit. Samtao ng mga gipapalit ni mo ay ape pa mang limonsito. Koy, nag-search kog remedy sa kahimtang aning akong bugan og ilok ma ba? Makaputi man ko nunis mga lagom-lagom. Sa? Napagitawas oh. Ay, suwayan lang na ko og pahid sa itom na kong ilok ug bugan ma. Ha? Ha? Makadaot pa namang gibuhat, girl. Uy, Ha? Nga naman ba yun? maka-irritate lang sa mo sa mong skin. Kaaslo man ang limonsito. Pero di ba may cleanser man kani nga baligya sa tindahan nga may sagol nga limonsito kay makapaputi ko no? Hala no. Ang gisagol man daw sa cleanser. Kanang imo kay gidirekta man gyud nimo og nod-nod sa mong ilok. Kinsang skin nga dili ma-irritate ano. Ay, sayop din pagnudnod na ko limonsito sa kumbukan og ilo. Jesus. Gisukaan na lang unta to nimo aron makidilaw na da. Tarong bayot ba? Unya, ang tawas. Para pawara man taw na sa baho day. Uy, dili na pagputi. Ug karon sa man ka nangaplag tawas pa. Matawa man ako kaliko. Nasayop. Dapat inigpadong ka matuog mamahir og tawa sa imong bugan o sa imong ilok. Unsa? Naglibog na gid ko kunon siya akong buhaton sa kalagom sa kumbukan og ilok. Kay wa man gyud mauli sa mga gisuwayan ako mga home remedies. Unya, mag-apil-apil ba ako mga beauty pageants. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, milag ko mga kumbukan og ilok. Tinuod ba nga mo ni mahitabo kung mudaga ng usa ka babay? Unsa di connection? O tungod ba ni sa akong pamanit o skin type nga morena ko? Ikadawang pangutana, nag-apply ko og mga home remedies sama sa tawas ug limonsito. Ipahid na ko sa akong ilok ug bukan. Tinuod pa nga dili ni makaayo kay harsh o maka-irritate noon sa panit. Ikatulong pangutana, mangibot sab ko sa balhibo sa akong ilok. Ingon nila kay makasamot ko no sab ni sa kalagom. Nganuman, unsaon man lang din ako ning balhibo sa akong ilok nga di masab ko no maayo kon shiban. Ikaupat og katapusan, kanang mga artista, ganang mga puti ug hamis man lagi na silang bugan og ilok. Unsa may gibuhat anak nila? Napa sila gihimong surgery, laser o mga bisan unsa pa nga gibuhat? Nga sa ato pa, kaming mga pobre, wala na may puruhan nga mo puti pa ning among bugan og ilok. Palihog, tabagi ang tambagi ko, kini ang akong suliran, Karen.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, ka medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kang ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O diba sa mong bahatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga any job worth doing is worth doing well. Ano yan ang mga trabaho itang taphaw-taphaw? Basta ba lang ba? Pero kanang nindot yun pagkatrabaho, tininood, ginanikaw man sa trabaho, malipay ta, tanaw. Di kayo, dapat unta, yun ana. Pero kung you did it to the best of your inyong capability, dili pa good perfect, so that's it. Pero at least rin kamot ka. Okay? So ang ato magtatampo ko ng kadlawa, si Karen, 18 years old, single, estudyante ni siya, taga Cebu City, punto medical. Mag-apil-apil nung gudi si Karen og mga beauty contest niya kanang tawag gani. Nako na yung mga parte siyang lawas nga dili puti nga inumdumin ko sa kong kaila nga sige pilog nga beauty contest magdaan og kunuto siya malita kay gikan sa kalungsod o sa barangay hudton ng beauty contest. Tungtod na unsa ba nga daot mino yang naong umot ngano ka nabuyagan ko no bro sa kumutuan na oy. Basig na allergy lang. Okay? So na mga pungtan na si Karen nga na mga parte ko no nga na itum-itum ba to sa iyang sumas na bati na to sa drama. So mayang pagpaminaw dahil sa mga taga Cebu City. Ug ngadto sa bago lang na kong nakaila, layo ni siya sa tuning inyo. Woody Grappa. Woody Grappa diya sa Sibula Negros Oriental. Na ni siya musta man to mga tilapia da Woody, mayon tag okay ra, no? Adjaw raon rakan jaon. Guwapa ka rajaw, Juliet o si Frank Kamingi diya sa Siargao, General Luna, no? O di si Mistro sa mga taga asan sila Mambaling, no? Mga taga Mambaling, si Alan, si Usipina o si Sebia, nga Tuyan Naga, ni Maika Kayi, o si Albert dai bago nakailan ako, o si Abis ba to? Abis nalimot ko sa akong cellphone. Pero daghang kayong salamat yung pag-abi-abi pagbisita din amo ngadto sa among lugar dito sa farm gahapon. Inaot nga matabangan ninyo sa mga problema. Okay, so unang pangutana ni Karen. Nilagom ang akong bugan ug ilok. Tinuod ba nga mauni may tabo kung madalaga na ang usa ka babae? Unsay koneksyon o tungod ba ni sa akong pamanit o skin type nga murin ako? Ay yes, naamagoy mga tao nga murina, na pution, na lagumon, no? O kini magong naay mga itom-itom. Ang color magod sa atong panit by the way, magdepende magud ni sa amount of melanin. Kining melanin mo ni siya pigment nga mohatag color sa atong panit. So naay mga dark nga mga pigmentation da sa atong panit. Gitawag ni namo sa mong pagtuon sa dermatologist sa una og melanitic skin. Daghan kayong melanin sa imong panit mo nang urag maitom-itom, no? Maitom pwede po ni siya og ma-expose so mga radiation or mga unsa pa man diha nga sunburn or unsa diha, no? So naagid tay mga tao nga naay mga itom-itom sa panit akong balikon tungod ni sa kanang amount of melanin nga naa diha akong balikon sa makausapa ang kining melanin mo na pigment nga maghatag og kolor sa atong panit. Okay? Ikaduhang pangutana. Nag-apply ko og mga home remedies sama sa tawas ug limonsito. Ipahid nako sa akong ilok ug bugan. Tinuod ba nga dili ni makaayo kay harsh o
irritate hinoon siya sa panit. Yeah, wow, pwede man ning limonsito. Gani kanang mild vinegar pwede sad no, makaputi ni sa ilok. Pero naagad tay mga cream ani no, mga mutsa, mga mutsa nga mga panit kinahanglan ni siya og butangan og cream no. Nya aron man ka sa Cebu City Karen no, akong advice nimo no, adto kag Mabulo Skin Clinic, ipatan-aw kuno ning imong panit. Kinaya tong mga dermatologist, mga expert diha nga muhatag og ingon ta advice nimo unsa may angay buhaton. Basta kay naay ni siya remedyo na mga cream nga ipalida ma-moisturize ang imong skin, ali mag-dry o niya maybe something to do with the exposure nimo sa gawas or estudyante pa man ka, no? Maybe may kang ma-expose under the heat of the sun, mao na siya. Sunod nga pangutana, nangibot sab ko sa balhibo sa akong ilok. Ingon nila kay makasamot ko no sab ni sa kalagum. Ngano man, unsaon man lang di ay nako ning balhibo sa akong ilok nga di man sab kuno maayo kun i-shave. Na okay naman na siya na ibalhibo sa ilok. Kasi same nga natay, balhibo sa ibabaw sa atong mata, ang uban mga lalaki na mustache, ang uban ay barbasirado. As long as limpyo lang ka. Imo lang na siyang pag-groom. There's nothing wrong with balhibo nga nasa ilok. Pero sa mga babae lagi pod, sabi na kung magapil-apil, mga beauty contest. So, mas maayo gadong, oy balhibo no, nag-isa-isa ni mo si mong kamot nga naka short sleeve ka o naka tawagan na ninyo. Kanang makita ang bukton, sleeveless, mas maayo gumawa. Pero ang balhibo, makontrol naman na siya. Makontrol na siya. Uban mag-pick. Dili ka mag-pick o mag-pick. Adili man ko moingon nga dautan ang mag-pick, no? Depende ra pod nga unsa ka hygienic in doing the procedure or the process, no? Kinahanglan siguro mas maayo pod nga human ka mangibot diha butangan nimo ng disinfectants or moisturizer o nga dili pod ma-infected ang naibtan sa imong skin, no? Ayaw lang po kanang ingnon ta palabi pod. Ayaw gi one time ba, oh? Gradual lang. Ayaw gi one time ihurot nimo. Sa mga beauty parlor o sa man sila mga trabaho nga ikuan ang balahibo sa underarm. Naman gani po'y ang uban ako musultil ako sa pubic area naman po gani po'y mo perform na no? Musud kag mga beauty parlor, they will do the job. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kanang mga artista, nganong mga puti manhamis man na sila bugan o gilok. Sa may gibuhatan na nila, naaba sila gihimong surgery o laser nga gibuhat. Sa ato pa kanang mga pobre walay puruhan nga puti ang bugan o gilok. Masay mga kana. Yes, na laser treatment. Ang pag-perform ni sa mga dermatologist to control the color and the amount of hair nga nadang dapita nga dili unta angay, no? Pero nga mosultel lang ko ninyo nga agali ka babae man kano. Sa mga lalaki okay man nang naay balhibo sa underarm. Pero sa mga babae preferably mo prepare good mo nga wala gyud, no? So naay laser treatment, no? Kumune sa mga doso kan afford, sa mga artista nga sila mga kuan lagi atong tan-awon diya sa mga pelikula ani pud maayo pud nag-isa silang kamot tagang balibo underarm, no? So naay laser treatment, naay cream onya balikon ako kanang lemon juice, no? Makatabang na siya with the proper guidance sa atong mga derma, no? Okay? So hinaut kasabot ka sa speaker nimo Karen dinhi sa Cebu City. Ug adto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, mapasalamatan kaayo ako sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa Ayan guys, adong na to no ang laing episode karong adlaw diri sa kini ang akong suliran. Kaagi ni Karen guys, no, nga nagproblema sa iyang itom nga bugan og ilok. Matud pa siyang mama guys nga dinalara daw na sa pagkadalaga. Pero mutuog mo guys nga dinalara. Para sa ako it's sa panit yun siyang color gini siyang panit guys, no. Og dili ni ingon nga sa tungod kay kuan siya nabay uban no makaingon nga itom og bugan og ilok makaingon na bilasa ugawan. Pero dili bisan unsaon pag atiman no kung itom gyud siya, bisan unsaon pag kuskus guys, no, itom gyud siya kay mao man gyud ang kuan color niya, no. Pero makuan man siya, no,
matod pa ni doktor guys, pwede man siya prevent no pinagi sa mga treatment like laser treatment no pareha sa mga artista. Kay syempre mga artista biya sila pangit po kuno kaayo no og naibalhibo ang ilok or itong ogbugan niya. Magkuan pakita kita sa ilang sexy body, di ba? Mo ang problema ni Karen guys no kay apil mo siya og beauty contest. So minus point yun no kung naay itong ugbugan. Munang na-feel na ako si Karen guys no sa iyang suliran. Para sa uban minor lang no, pero para sa kang Karen serious siya. Kay syempre kababay tanong nga ang beauty contest is career na pod siya no, o maayo pod siya nga good source of income, ilabi na sa mga beauty enthusiast, beauty contest, di ba? So ayan guys, that's all for today. Kay mag-record na po tano para sa Solir Handumanan later on. Thank you so much.